Levitico 3. Kung may maghalad sa Ginoo og halad sa pakigdait unya baka ang iyang ihalad, laki o bayi, kinahanglan nga kini walay tatsa, itapiaw niya ang iyang kamot sa ulo sa mananap ug ihawon niya kini sa putahan sa tolda nga tagbuanan. Ang dugo niini isablig sa mga pari nga anak ni Aaron libot sa halaran. Ug kuhaon ang tambok nga nagputos sa tinai ug sa renyon. Kining mga bahina lakip ang duha ka renyon, ang tambok sa batang ug ang atay maoy sunugon ingon nga halad alang sa Ginoo. Sunugon kini sa mga pari diha sa halaran uban sa mga halad nga sunugonon. Humot kini nga halad alang sa Ginoo. Kung ang iyang ihalad sa pakigdait ngadto sa Ginoo karnero o kanding, kinahanglan nga wala gayoy tatsa ang iyang ihalad, laki man kini o bayi. Kung karnero ang iyang ihalad dadon niya kini sa atubangan sa Ginoo, itapion niya ang iyang kamot sa ulo niini ug ihawon niya kini sa atubangan sa tolda nga tagbuanan. Ug ang mga pari nga kaliwat ni Aaron maoy musablig sa dugo libot sa halaran. Ang tambok sa mananap, ang tibuok tambok nga iko nga puukon gayod pagputol, ang tambok nga nagputos sa mga sulod sa ginhawaan lakip ang tambok sa tinai mismo, ug ang duha ka renyon uban sa tambok sa batang ingon man ang atay mo'y himuong halad sinunog. Sunugon kining tanan sa pari diha sa halaran ingon nga halad nga pagkaon nga sunugonon alang sa Ginoo. Kung kanding ang iyang ihalad, dadon niya sa atubangan sa Ginoo ug itapion niya ang iyang kamot sa ulo niini. Ihawon niya kini sa atubangan sa tolda nga tagbuanan, ug ang mga kaliwat ni Aaron ang mga pari maoy musablig sa dugo niini libot sa halaran. Unya ihalad niya ingon nga halad sinunog alang sa Ginoo ang tambok nga nagputos sa sulod sa ginhawaan, lakip ang tambok nga nagputos sa tinai. Ang duha ka renyon lakip ang tambok sa batang ingon man ang atay. Sunugon kining tanan sa pari diha sa halaran ingon nga mahumot nga halad nga pagkaon. Ang tanang tambok iya sa Ginoo. Bisan diing dapita kamo magpuyo, gidili kaninyo ang pagkaon ug tambok ug sa dugo. Balaod kini nga walay katapusan alang sa tanan ninyong kaliwatan.